Smoking, smoking. Asa naman ron, gabiin ang dako. Asa naman itong mga tao nga pasaya, mga pasaway nga mga tao. Kaya ako lang pangitaon. Gusto ko mag-mention og pangalan kung kinsa akong pangitaon nga tao. Kay kanang sig suroy sa gabi nga bisag 10 oras na. Nga sigig pabuyag sa ilang mga ginikanan. Aribing, aribing. Smoking. Pag makita na kong tao, i-mention lang ng tao sa akwa. Kaya akong pangitaon og dalhon sa kangitngit. Sige gyapon pasaway sa inyong mga magulang, sa inyong mga ginikanan. Kung makuha ta mo, di na gyud mo makita na. Andam lang yun mo. Kay di na gyud mo makitan pag nakitaan ta mo. Kuhaon ta mo diretso og di na mo makitaan sa inyong mga ginikanan. Aribing, smoking.